Maayong buntag kaninyong tanan, ani ang kahimtang sa panahong karong Huwebes sa buntag, Enero 4, 2024. Sa pagkakaroon padayong gihapon ang hanging amihan o northeast monsoon nga makaapekto sa Luzon ug ang mainiton nga hangin nga magagikan sa silangan nga o gitawag kini nga easterlies nga makaapekto sa ubang bahin sa atong nasod. Samtang ang dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte, Siargao Island ug Dinagat Province diin makasinati og usahay pagdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa pagpatak-patak nga pag-ulan, kilat ug pagpanalugdog tungod kini sa easterlies. Hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ang mohuyop gikan sa amihan ang silangan direksyon ug hapsay ngadto sa kasarangan ang balod sa kadagatan. Ang sukod sa temperatura diri sa Surigao del Norte gikan sa 24 ngadto na sa 31.8 antas sentigrado. Ang dagat motaob o miningtaob kaganihang alas 3 sa kaadlawon nga adunay sukod nga 0.7 meter ug ang ikaduhang pagtaob karong gabii sa alas 6:17 nga adunay sukod nga 0.5 meter. O ang dagat mohunas karong buntag sa alas 11:04 nga adunay sukod nga 0.1 meter ug ang ikaduhang paghunas karong gabii sa alas 10:56 nga adunay sukod nga 0.4 meter. Og wala tay gale warning nga giisa diri sa Surigao del Norte ug ubang bahin sa Mindanao. Ang adlaw musabang karong buntag sa alas 5:55 og mosalop karong hapon sa alas 5:29. Mao katong latest update sa lakat sa panahon karong adlaw gikan sa Pag-asa Surigao. Kini si Francis Simorlan.